What's up mga paps? Karon nami diri sa Yosemite Mandawi. Nami gyari mga paps. So nakaparking lang ko diri. Huwat-huwat ko sa akong kauban. Grabe kay kainit diri mga paps. Ning balos man ang ulan mga paps. Kanina pagika na mo dito sa balay, so kay ulan niya, diri init man yun mga paps. Mao na ang Yosemite mga paps sa Mandawi. Sabadya. Ubay-ubay sa na marking diri ron mga paps. Medyo wala pa galing matarong nilang parkinganan kay lapo kayo. May ni dire kay kung gutomon ta na may makaon. Ay, pwede ni kaonon mga paps. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sa may wala kakaonan eh. Kaya kuhan dadaan. Kung hatagan. Muni paborito na mo dito sa probinsya mga paps. Pwede na. Pwede na. Pwede na siya makaon. Nisok-sok ko diri sa kilid mga paps kay perting inita. We, di nga. Ako ron diri sa may parkinganan sa Yosemite. Sok-sok ta diri sa bungon aning kahoy kay init kayo. Taon-taon mo kuha namin mo biya namin diri. Mo ato mi sa Ayala kay mag rosary mi or dili ari sa kuan ba Robinson Galleria kay mo hapit may kuan pang mo hapit may pag grocery. Sana all. Grabe kay kasakit sa init mga paps. Init gid kayo. A few moments later. Abot na gid mi sa Ayala mga paps. Nami ron sa metro. So dali na kita naka-parking kay wa man kayo na marking kay sayo pa man. So mato na sa sod kay manghinahinay na ta dito og pamili og mga angay na tong pliton. Sige, let's go mga paps. Padong tasod sa metro. Ginagawa mo. Nanato rin sa sulod sa metro mga paps. Nangitan ako sima-sima. Balin naghanang mga itlog diri mga paps. Mag picture ka mga paps.
Ginagawa mo? Mga paps, mo uli namin. Narami diri sa parkingan sa Rusta Dapit. Uli namin sa balay mga paps. Mga paps, nanapod meron diri sa may Redemptorist. Sa may Redemptorist may mga paps. Nakaroon diri sa may Redemptorist mga paps. Ning simba mi diri mga paps. Medyo taod-taod na kung wala ka ready sa Redemptorist mga paps. Mga nihapit mi gikan sa metro. Mao niya ang atubangan nga bahin sa simbahan sa Redemptorist mga paps.